The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Ephesians 2:8 and 9. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. John 14:6. The Lord Jesus Christ said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. John 3:3 and 7. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. 1 Timothy 2:4. God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. 2 Peter 3:9. God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Before we start our Bible study nining adlaw, gikinahanglan ang atong sunod sa atong standard operating procedure, protocol kini sa Dios nga atong sundon. Kinahanglan at isugid ang atong mga salang nahimo nining adlaw ngadto sa tubangan sa Dios by using 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan diha sa imong kinabuhi. Giagda ka sa paggamit niya ng imong free will, kabubuton, aron ka makahimo sa labing maynong danong desisyon nga imong mabuhat sa tibokong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 gingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Musa sa hilom magandam tas tungko galingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain na sa mga higayon, imong andam kanamo ang among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat ning adlaw, salamat ning kinabuhi imong gilugwayan pa, kining tanan gumikan lawan sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya o sa imong grasya. We do not deserve it, we do not earn it, we do not work for it. Busa uban ni kami karon, o Dios, pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo sa imong kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo, our fellow believers. Welcome na usab kaninyong tanan. Padayon ta sa atong gibiyaan nga gisgutan kagahapon nga ang atong uluhan niining mga adlaw mao kining bahin sa kasaulugan sa Pasko nga gisaulog sa tibuok kalibutan. Taliwa niining
pandemya nga atong gisinati sa tibuok kalibutan pod. Ang uluhan sa atong lisgutan mao ang God's greatest gift to mankind. Unas tanan, as a review gihapon, ato na mga gisgutan katong 7 ka mga gipadayag na mga kabubuton sa Dios. O ato usab nga gitukbil ang bahin sa protokol nga plano sa Dios. Kaluwasan, magtutuo din sa panahon, o magtutuo dito na sa eternidad. Ug ato ganing gisgutan ang mga descriptions niining protokol nga plano sa Dios, nga a right thing done in a right way. Gawas pa, it is a problem identifier, problem anticipator, problem preventer, and problem solver. Now, ato ning gibalik kay mao man ni atong pamaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Balik-balik aron sa ingon niya na dili na gyud nato makalimtan. Okay? Okay. Og ato usab nga gisgutan ang mga benefits of salvation. We have been placed in union with Christ through the baptism of the Holy Spirit, na dugtong nahiusan na kita kang Ginoong Jesucristo hangtod sa kahangturan. Unya kita gisilyuhan na sa Espiritu Santo, kita giisipan sa kinabuhing dayon, kita giisipan, gisuloban sa pagkamatarong sa Dios, o kita na matarong na, nahimo na kitang anak sa Dios, nahimo na kitang sakop sa harianong panimalay sa Dios, nahimo kita nga tagalangit, a citizen of heaven, o nadawat usab nato ang katluag siyam ka mga gitawag sa in English og irrevocable absolutes. Ang atungan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out. O kita na tao na pag-usab, kita gitawag na og mga magtotoo saserdote, gitawag na kita og mga Kristohanon. O karon kay niya man kita sa kaduhang bahin sa plano sa Dios, kita kinahanglang magasunod sa mando sa Dios. Diha sa 2 Pedro 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ug unsaon kini pag-execute, how to accomplish? By studying the Word of God, pinaagi sa usa ka pastor magtutudlo nga spirit-filled, napunan sa Espiritu Santo, o who is diligent in his responsibility, duty nga to sa Ginoo, pinagi sa iyang pagtuon, pagtudlo sa pulong sa Dios. O ato na sang gihisgutan nga a believer must prioritize God and Bible doctrine in order to make his soul grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Okay? O as a believer who is growing spiritually, of course, through his persistent, consistent, regular spiritual momentum, kining atong gibuhat, this is the process of spiritual momentum. Ang atong kinabuhi samtang nagapadayon kita sa pagtubo diya sa grasya kay balo ni Ginoong Jesucristo, anam-anam kitang kasinati o makabot nato atong maangkon ang kinabuhi nga talagsaon. It is supernatural nga matang sa pagkinabuhi. Our life becomes wonderful, meaningful, purposeful, and with definition. In short, we become
a new person. Our life will never be the same again. He will experience, kining He will, ang magtutuong nagtubo. He is going to experience as he grows up spiritually, God the Holy Spirit's enabling power. Now, the believer is constantly guided by God the Holy Spirit to be aware sa iyang tahas ingon nga anak sa Dios. O gipahinuduman kita sa pulong sa Dios kanunay niining mga operations nga atong gihatag kanimo as some kind of memory aid. Operation PTA, Operation SLBA, I don't need to re-explain them. I presume that nahibaw na kanini. Operation 10 problem solving devices, unsa pa? Operation 10 divine attributes of God. Okay? So, kana agil ang usab kana og labas sa atong panumduman. Now, going back to our topic, may tungod sa the greatest gift sa Dios nganhi kanatong mga sakop sa kaliwatan sa tao. Atong giingon kanimo nga gibuhat kita sa Dios aron una sa tanan makapadayag ang Dios sa iyang gugma, so He can show His love for us. Tungod kay kung wa pa'y Dios, kitang tanan maingon lang gyud nga mga aksidente. I mean, we would all be accidents ng atong pagkinabuhi. Well, sa pagkatinuod, kini nga atong kinabuhi karon, usa kini kapag pangandam alang sa sunod. It is a preparation for the next life, right? Gani sa ako nagiingon, ang kinabuhi usa ka tao, usa lang kapag labay sa panahon. It's just a passage of time. So kung mao, unsaon taman sa pag-andam alang sa eternidad, how do we prepare? Well, pinaagis pagtuon, kini atong gibuhat, adlaw-adlaw. Pinaagis sa pagtuon sa pulong sa Dios, magtuo kita niini niya sa Dios. Okay? Ipahugot gyud ang atong kining atong pagtuo, pagsalig, pagsandig, pagdepende agad kaniya sa Dios. Ug ingon man sa pag-aplikar, paggamit niining mga pulong sa Dios ngadto sa atong kasinatian sa kinabuhi. Nainundong ka pa ba sa atong guide nga SLBA, study, learn, believe, and apply. Mao na atong guide. Yes, mao na ang atong giya. Study, pagtuon, learn, pagkaton, pagtuo, to believe, and apply, pag-aplikar o paggamit. So ayaw na nagkalimti. Kana ang Operation SLBA. Okay? Now, nasayod ka ba higala o igsuong magtutuo nga ang labing labaw o kinalabwang kalampusan, achievement nga atong mabuhat o makabot sa atong kinabuhi, mao ang pagkinabuhi alang sa kabulahanan o paghimangaya sa Dios. Yes, mao na kinalabwang kahimuan o kalampusan nga atong mahimo sa atong kinabuhi. O kini atong gibuhat adlaw-adlaw, this is the process. See? O ang pagkinabuhi nga naay katuyuan, living on purpose, maura ni bugtong paagi sa tinuoray yung pagkinabuhi. Ang tanan giingon na lang og they just exist.
That means everything else is just existing. Diha sa atong pagpadayon sa pagtuon, pagkatuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Unya ang pagtubo ta diha sa grasya ug sa kahibalo sa atong Ginoong Jesucristo, segundo Pedro 3:18. Maugmad ta ang atong pagtuo. Our faith can be developed. Sanglit ang pagtuo moabot man pinagis pagpamati. Ang pagpamati sa pulong sa Dios. Naman na sa Roma 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ug pinaagi niini ang atong kinabuhi mo anam ug pagka-meaningful, makahuluganon, purposeful, may klaro nga katuyuan niini ug may pagkamabungahon, fruitful. Ug sublion ko sa pag-ingon, mao kanay pagkinabuhi nga naay katuyuan on purpose. Ug mao kanay bugtong paagi sa tinuoray yung pagkinabuhi. That's the only way to really live. Kasabot ka? Apan ang labing mayroong danon sa tanan, by the way, alang kanimo higala nga dili pa magtutuo as an unbeliever. Ang gipadayag nga kabubuton sa Dios mao nga mudawat ka unta sa perfect gift, hingpit nga gasa sa Dios ngadto sa tibuok kaliwatan sa tao nga mao si Ginoong Jesucristo. Mao ni ang unod nining atong gilisgutan, the greatest gift of God to mankind. Siya si Ginoong Jesucristo. Mo'y sikrito sa matag panalangin. He is the secret to every blessing. Siya ang sikrito sa matag kalipay din sa atong panahon karon o didto sa eternidad nga wa na'y pagkatapos for all eternity. Well, kanunay mangyud nga giingon nga ang Pasko usa ka mabulokon nga kasaulugan nga diin na kanang paghinatagay mga regalo o gasa. Apan ayaw kalimot ang labing bililhong gasa, the greatest gift of all, mao kadtong gitagna ni Propeta Isias, mga kapid-an na ka mga siglo ang milabay. Ang pulong sa Dios nagkanayon nini. Diya si Isaias Kapitulo 9, versikulo 6. Na tao alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki. For unto us a child is born, unto us a son is given. Karon, say gayon nga mo pili ka sa pagdawat sa iyang gasa. If you kanang choose to accept this gift, madawat mo, maangkon mo ang dayon eternal nga kaluwasan. Apan paminaw, di mampug ka mo appreciate nining maong gasa hangtod imo unang sabton ang grasya sa Dios. Now, mitunga gikan sa sovereign will o hingpit nga kawabuton sa Dios, mao ang Dios nun nga plano nga gitawag og Operation Grace, kalihukan sa grasya. Now, sa ato nang gibalik-balik, subli sa pag-ingon, ang grasya, mao ang tanan nga diin ang Dios gawas nun sa pagpahimutang niya sa tao, pinasikad sa unsay nabuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa krus. O ato ni hubaros in English, grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Now, dugang pagyud niya na, ang grasya, mao ang dili kita takos. We don't deserve it.
Dili kita ngayan, ni makabuhat alang ni ana. Grace is what we do not deserve, we do not earn, nor do we work for. Kaya binimo, igala o igsoon, dinhis kalibutan, muhimo kita labihas kadaghang mga desisyon. Basta? In fact, all of life is decision making. Basta? Apan ang labing bililhon sa tanang desisyon nga mahimo taning kalibutan na. Mao ka ng desisyon nga mag-aandam ka nato alang sa dili ta kalikayan nga kasinatian, inevitable experience nga mao ang pag-adto na nato sa eternidad. Naibaw ka bag unsa ka ng desisyon na. Kanang desisyon na higala mao ang pagtuo sa personal nga paagi. Pagtuo kang Ginoong Jesucristo, to personally believe in Jesus Christ for eternal salvation, alang sa dayo na nga kaluwasan. Kaya binimo, may pagmamatay kus bata-bata pa ang akong panuigon nga makabuhat kus maong desisyon kaysa magkinabuhi kus mga 123 o mamatay kung way Kristo, way paglaom o way kinabuhing dayon. Kay tanawa ragod kinihigala. Ang labing grabe, the worst kind, ang labing grabe nga matang sa pagkamatay, dili baya ang pagkamatay pinaagi og mangilngig nga aksidente o pinaagi og pagbuno, murder, o ang pagkamatay gumikan sa cancer, kung dili ang pagkamatay nga usa ka dili magtotoo. To die as an unbeliever, that's the worst kind to die. Ibaw ka ba nga nung ang pagkamatay nga usa ka di magtotoo mao na kinagrabihang klase sa pagkamatay? Ibaw ka ba? Paminaw igala. Ang pagkamatay ingon nga dili magtotoo. Ang pagkamatay nga walay Kristo mo'y labing grabe. The worst kind to die. Tungod kay, paminaw. Tungod kay, murisulta kini og makalilisang, mangilngig, makahadlok, makapanlimbawot, labihang makulba nga mga sangputanan o resulta. Ug unsa man kining mao mga resulta? Okay, paminaw ipag-aykon niya. By the way, wa ba ako maghadlok nimo sa pagbatbat ni ini ha? Wala, wa kadlok ka. Ako lang ning gihisgutan suma sa pasidaan nga gipahayag sa balang kasulatan. Okay? Now sa imong papaminaw ni ining mga butanga, just have an open mind. Okay? Buksil ng imong pangisip. Kanya na rang pagiha nga ang Diyos Espiritu Santo magkapatinaw kanimo ni ining maong mga butanga. Okay? So, okay. Mao kini ang gihunagway sa Biblia bahin sa dadangatan sa tao nga dili magtotoo. That means, iyang gisalikway ang gitanyag nga gasa sa Dios nga si Ginoong Jesucristo ang milukat sa tananta nga mga sala. Okay. Una, ang kapungot sa Dios, God's wrath, magapabilin diha sa maong dili magtotoo. Juan 3:36. Ikaduha, ang maong dili magtotoo, gihukmanas dayon, eternally condemned, nga magakinabuhi siya sa eternidad dito sa linaw sa kalayo, lake of fire, nga gitawag sa mga tao og impyerno. Dapit kini nga giandam reserve alang sa yawa og sa mga manulunda nga miuban kaniya. Mateo 25:41. Ikatulo, giandam na sa Dios ang plano sa paglubong, a funeral plan alang sa dili magtotoo. Nalas pinadayag 20:11 ngadto sa 15. Ikaupat,
Angan sa dili magtotoo, wara ba mahisulat dito sa libro sa kinabuhi, Lamb's Book of Life. Pinadayag 13:8, pinadayag 17:8. Unsaon taman pagulagway, o unsaon man sa Biblia pagulagway sa kaugmaon sa di magtotoo dito sa Trinidad sa Linaw sa Kalayo, Lake of Fire. Unsa man. Bueno, dito sa Linaw sa Kalayo, ang musunod mao ang masinati sa dili magtotoo. Hangtod kana sa kahangturan. Eternally. Una, paminaw, ana ay hingpit nga kaparutan nga dayon. Total frustration forever. Ikadua, ana ay hingpit nga kagutom o kauhaw sa dayon. Ikatulo, ana ay hingpit nga kamingaw sa dayon. Ikaupat, ana ay hingpit nga kasakit sa dayon. Ikalima, na hingpit nga kangit-ngit sa dayon. Ikaunom, hingpit nga pagkaalaot o pag-agu, kalagot o mga pagmahay sa dayon. Sa dayon na kana. Ikapito, total nga pagkaway kalipay sa dayon. Ikawalo, total nga pagkaguol sa hangtod. Ikasiyam, total nga pag-antos sa hangtod. Ikanapulo, wa kanay tulog didto. Way tug. Way pahuway hangtod sa hangtod didto. Ikanapulo usa, ang kinagrabihan ning tanan kay wa nay kaikyasan, kaiskapuhan gikan sa maong makalilisang nga kahimtang hangtod sa kahangturan. Sa luktod nga pagasulti ang dili magtotoo nakadangat sa iyahang dapit nga wa nay pagbalik. Point of no return. Nawa nga itong Ginoong Jesucristo, misulti nga ito kang Judas Iscariote, ang dili magtotoo nga disipulo. O unsay gisulti ang Ginoong Jesucristo nga bahin kaniya. Dias Mateo 26:24. Si Ginoong Jesucristo nagasulti nga ito kang Judas Iscariote. Maayo pa unta kining tawhan nagwa na lang mataw. Now, hinuktukig maayo ang gisulti sa pulong sa Dios. Diha sa Mateo 7:13 ngadto 14 sa iyang pag-ingon og sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan. Kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dili sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan, mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Apad masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug jutay ra ang nakaplag niini. Na. Sumangutan ako kanimo. Sa unsa man ganghaan ikaw may sakop? Which gate do you belong? Tuwa ka ba musubay sa lapad o sayon nga ganghaan nga musangpot sa kalaglagan, destruction? O nagsubay ka ba sa ganghaan nga masigpit o dalan nga malisod nga paingon sa kinabuhi dayon? Hinumdumi usab ang gipamulong sa atong Ginoong Jesucristo dias Juan 14:16 sa iyang pag-ingon og ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan, kundili muagi kanako. John 14:16. John 14:6. Okay? Makaako ka ba higala nga musipyat ka, masipyat nimos pagpahimos ang hingpit nga paagi sa Dios aron ka makalikay unta niadtong tanan nga makahadlok makalilisang kaugmaon dito sa Linaw sa Kalayo. Sabtag yun pagayo nga ang paagi sa Dios hingpit. God's way is perfect.
Yan lang ang paagi sa Dios. Apan husay, orderly, maayong pagkahiluna, organized, organisado kining iyang paagi, sanglit Dios man siya sa pagkahusay o pagkahinanay. He is a God of order. O Dios siya sa kamaturan. God of truth. Kunon sa iyang isulti, ug siya nga Dios nagasulti diya sa maong sentence nga, tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Ug kung mutubag ka niya ng maong agda o awhag, tawgon ta kini sa English og stimulus. Kung mutubag, musanong ka niya na sa imong pag-ingon og, oo, mutuo ko. Mutuo ako ni Ginoong Hesukristo. Nan, padon, paminaw, padon papason diha ang imong appointment ingnon tag appointment sa linaw sa kalayo. Ug kana mao'y palingkawas kanimo sa Dios. God's deliverance. Ug kana gitawag tao grasya sa Dios. Kasabot ka? Now, diya sa Roma 8:1, nagsulti po diha sa pag-ingon. Tungod ni ini, karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Jesus. Kanahiusa ka naman. Niya yung higayon sa pagtuon nimo kang Ginoong Kristo. Ang Ginoong ang Dios Espiritu Santo as if mupunit kanimo og mubutang kanimo sa imong pagkayusa pagkadugtong ngadto kang Ginoong Kristo. Kanang imong pagkayusa kang Ginoong Kristo hangtod na wala na ni pagkatangtang. Now, diha usab sa Hebrewano 9:27 kini nagkanayon. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos niya na hukman siya sa Dios. Sa in English pagod, it is appointed unto man once to die, and after this, the judgment. Well, sa laing bahin usab, sa diha ngang usa ka tawo mutuo ni Ginoong Hesukristo, ingon nga, Dios ug manluluwas. Ania ang positibong mga resulta niya ng iyang pagtuo. O kini, mao kining musunod. Una, ang Dios nga mahan mo punit o sa kinarang pagkasulti mo puyrot kaniya ug mubutang kaniya ngadto sa pagkadugtong niya kang Kristo sa dayon pinagi sa pagbautismo sa Espiritu Santo kaniya. Mao kanang gitawag sa in English og being born again. Ikaduha, ang mao nga bag-o magtotoo kinsa nahimo ng anak sa Dios, kalifikado na siya sa pagpuyo uban sa Dios hangtod sa kangturan. He is qualified to live with God forever. Ikatulo, puy-an na siya sa Espiritu Santo. Ang iyang lawas ay may puy-an. Yan ang maong bag-o nga anak sa Dios. Ikaupat, ang iyang ngan isuwat na dito sa libro o basahon sa kinabuhi sa karnero. Lamb's Book of Eternal Life. O kini, di nagyod mapa, never to be blotted out. Pinadayag 21:27, Pinadayag 3:5, o Filipos 4:3. Ikalima, hatagan siya o kinabuhing wala na katapusan, eternal life. Juan 3:16, Juan 3:36. Ikaunom, niya nang higayon sa iyang pagkaluwas. Kanang maong magtotoo, mahimo ng usa ka espirituhanong milyonaryo. He becomes a spiritual millionaire. Ikapito, gitagan-an na siya sa Dios og bag-ong pinuyanan. A new home. Juan 14:1 ngadto sa 6. Ikawalo, usa ka taguwat interim nga lawas. Ugo niya
usa ka lawas nga binanhaw resurrection body. Job 19:25 ngadto 26. Ikasiyam, kung mahuman ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta, unsa may mauna, depende, mamatay ba siya physical o ang pagsakgaw, rapture, siya sa usa ka pamilok, moatubang siya sa Ginoo. Adto na siya sa usa ka dapit, diin niya ng dapita, wa nay kasubo, wa nay kasakit, ug uban pa. Pinadayag 21:4. Ikanapulo, wala na appointment niya sa paghukom. No more appointment with judgment. Roma 8:1. Ug ang ikanapulo sa labihan gyung dakua ang bintaha sa usa ka magtotoo nga tuwa na sa langit. Gusto? Well, abinimo. Ang labing grabe o kinagrabihang butang nga may tabo ni bisang kinsang sakop sa kaliwatan sa tao, mao ang iyang pagtuo niya itong unsay itudlo sa relihiyon. Tinuod. Ang kaluwasan, mao lang gihapon kaniadto, mao lang gihapon karon, ug mao lang gihapon sa kanunay, ug kini mao ang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Wala na mausab. Okay? Faith alone in Christ alone. Wa gyud na mausab. Ang bugtong pagtuo nga makaluwas, mao ang pagtuo nga wa nay gidugang. It's faith plus nothing. Faith ra gyud. Kahinumduman ta nga ang kaluwasan usa ka gasa nga dawatonon, dili tumong nga kabutonon. It's a gift to be received. It's not a goal to be achieved. Unsa ka dak-a nga pagtuo ang gikinahanglan? Ano makatuo ni Kristo? Tubag? Ingon ra ka dak-a sa usa ka lisos mustasa? Just as small as a mustard seed. Si Ginoong Kristo ray bugtong dalan ngadto sa langit. Ang uban nga mga dalan pasimang na ngadto sa kapildihan. Aduna lay duha ka mga litrang B ang kapilias tao. Kini mao ang unang B, believe. O ang ikaduhang B, burn. Entonces, believe or burn. Now, matagi gayon nga, musaad ang Dios. Kanang sa ara sa kanunay, garantisado yun. O nga naman, tubag, tungod kay sa kanunay, mutuman mangyud siya sa iyang pulong. God always keeps His word. Ang gisulti sa atong Ginoo bahin sa mga dili magtotoo mao kini. May pagwa na lang unta kini sila mga tao. Ang way pagtuo sa tinuod nagtawag sa Dios nga bakakon. He is making God a liar. Ug niya pa sa kabutang. Sa Kristyanismo, in Christianity, ang kaluwasan na humana. Apan sa relihiyon, ang kaluwasan pagatumanon o pagabuhaton pa. Kita ni mong diferensya. So, atong subliyon sa pagpangutana ni mo. Unsa manggibot pasabot o kaluwasan? Well, atot nang nasayran gikas doktrina nga ang kaluwasan usa ka pagtabang o pagpahiling kawas sa in English pagod a rescue. It's a rescue o pagpalingkawas gikan sa diin o gikan sa unsa tubag, pagpalingkawas o pagtabang gikan sa alaot o makaluluoy kaimtang sa tao. Hingpit o total yung pagkahimulag niya pahilayo sa Dios. Gumikan kay siya makasasala man. Kana sumalas Roma 3:23. Kini nagkanayon kay ang tanan nakasala man og nakabsan sa himaya sa Dios. For all have sinned and come short of the glory of God.
Now, timan ikini, maluwas lamang ang tao, ug ang bugtong pagi nga siya maluwas, maora ang iyang pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ug dili pinaagig mga buhat o binuhatan. Nakadungog ka? Ang gisulti sa Episo 2, 8 ug 9, mao kini, paminaw. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini, sanglit, dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesukristo, ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Now, balik raguntas pagtukbil bahin sa matuod nga kahulugan sa pagsaulog sa Pasko. Kaya mao man gyud ang atong main gist o main topic. Now, well, sayod kita mga magtutuo nga ang pagsaulog sa Pasko maingon ta nga mao'y panahon sa paglipay, hudyak, kag panagdait. Apan ang angay gyud natong isipon mao nga ang matag everyday Pasko alang sa matag usa ka Kristohanon. Nakadungog ka? Matag adlaw everyday Pasko alang sa matag usa ka Kristohanon. Oo, maunta ka na angay sundon sa matag Kristohanon. Well, tinuod ang Pasko mo'y kasaulugan sa matag magtubahin sa kang Kristo nga unang pag-anhi, first advent. Si Ginoong Hesukristo nahimo nga usa ka nato. He became one of us. Nahimo siyang unod. Iyang gibiyaan ang iyang trono sa langit. Ug mikanaog siya dinhi sa labihan kagamay nga kalibutan. He came down to this tiny earth. Kay numduman ta nga natao sa Ginoong Hesukristo, dili dito sa kapalasyo, kundi dito in town sa usa ka pasungan. A manger. Nagkanayon ang Mateo 8:20. Si Jesus mitubag kaniya. Ang mga milo may mga taguanan, ug ang mga langgam may mga salag. Apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan. Siya nagkinabuhi usa ka ubos lamang kaayo ang kinabuhi. A very humble life. Ingon nga anak usa ka panday. Ug nagkinabuhi kini siya dinhi sa kalibutan sud sa katuag 3. Ang 3 ka tuig niya na iyang gigugol bahin sa buluhaton siyang amahan. These 3 years were spent about his father's business. Apano siya dawata sa iyang kaugalingong katawan. Ila siyang gipa-dupa o gilansang sa babag nga kahoy sa krus. Ug siya namatay, gilubong sod sa 3 ka adlaw. Siya nabanhaw sa ikatulong adlaw gikan sa mga patay. Misaka siya sa langit, ug karon nagalingkod na sa tuong kamot sa Dios nga Amahan. Ug siya misaad nga mobalik pag-usab sa ikaduhang higayon sa tuyo nga iyang hukman ang mga buhi ingon man ang mga patay. Now, sa matag Pitsa 25 sa buwan sa Disyembre, ang kalibutang Kristohanon, the entire Christendom, nga mao ang lintunganay matuod nga gipanamkon conception ang atong Ginoong Hesukristo nga gitawag og Emmanuel, o ang Dios anak nato, God with us. Busas Pitsa 25 sa Disyembre, kita magasaulog sa pagsamkon conception sa atong Ginoong Hesukristo dito sa taguangkan fallopian tubes ni Maria, pinagi sa gahom sa Diyos Espiritu Santo. So, kung ikaw nagatuo na kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas, ug naa kanay
doktrina diha sa imong kalag. Ang adlaw sa Pasko, Christmas Day, mao ang matag adlaw. Okay? Every day is Christmas Day. Kung magtutuo ka na ni Kristo, ang Pasko kinahanglang magmakahuluganon nga kasahulugan kini alang kanimo. Apan wa kini kalahian sa uban nga adlaw. Sanglit ang adlaw sa Pasko, mao man ang adlaw diin si Kristo na imong manluluwas. Sabta gina. Mga binilyon na ka mga katuigan na ang milabay. Ikaw personalmente dito sa huna-huna sa Dios. You were personally in His mind. Ingon man dito ka sa plano sa Dios. Wa siya mo planos usa lang ka adlaw. O usa ka gabi sa tibuok tuig nga makasaulog ka ang Pasko. Iyang giplano alang kanimo nga musaulog ka og Pasko matag adlaw. Now, nasayo ang tanan sa kahulugan sa Pasko. Gusto? Ang Pasko alang sa matag usa, kasagaran sa mga magtutuon ni Ginoong Kristo, ilang giisip kini nga magmalipayon ug maghudyaka ug magmaya, ingon man ang bayluay og mga regalo. Daghan sa mga Christmas tree sa mga kabalayan, puno kini sa mga regalo. Ug sa higayon, sa pagtapok na sa mga sako sa panibalay, o kaha mga bisita, mamura na kining tapuka o usa ka picnic. Ana ka ng pagbati sa nag-aalirong sa Christmas tree o kulba hinam. Sa uban, naghinam-hinam kini sila unsa ka nindot ang ilang regalong madawat. Tuod man, nagadahom ang tanan nga diha sa regalong ilang madawat, naa diha ang makalipay nila sanglit, na man lagi kanila giingon og wild idea. Ang ilang madawat nga pinaskuhan makalipay gyud kanila. Ibaw ka unsa? Buot kong masayran mo ni ining gutlua nga ang kalipay dili nimo makaplagan dihas putos nga gimaayog yung wrap. Happiness is not found in a package beautifully wrapped. Dili. Ang kalipay alang sa magtutuo ni Ginoong Kristo, wa masandig o mabasi dihas mga butang. Bisag unsa pa kamahal niya na. Ang kalipay sa magtutuo na lamang masandig o mabasi diha sa unsa. Tubag ako. Sa unsa. Ang kalipay sa magtutuo ni Kristo na base lang sa pulong sa Dios. Kasabot ka? Ang tanan, gawas ni ini, giisip tang mga detalye lamang kini sila. Everything else is a detail of life. Ug kung kining Paskuha nga umaabot, buot mong magmakahuluganon alang kanimo ug buot mong magmakahuluganon ang umaabot nga tuig, kinahanglan nga kini ibase sa butang nga mas mulabaw pa kaysa mga detalye kinabuhi. Balikon ko sa pag-ingon. Bisag unsa pay imong madawat diha ubos sa Christmas tree, kana usa lamang ka detalye. Balikon ko. Usa lamang kana ka detalye kinabuhi, a detail of life. Do you know what I'm saying? Kasabot ka ba higala? Abi nimo, di ka makadawat og regalo o pinaskuhan sa panahon sa Pasko nga makahatag nimo usa ka unsa, an ounce nga kalipay gawas. Kung ingon nga magtutuo ni Ginoong Kristo na ay kay pipila ka doktrina ug ikaw nagakat-on og doktrina ug magapanayon pas pagkat-on og dugang og daghan pang mga doktrina. Kinahanglan ta ang paghinumdum sa mga basic doctrine o unang mga doktrina bahin sa ministeryo
sa Espiritu Santo. Usab, bahin sa pagpuyo sa tulo ka persona, Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, ug Diyos Espiritu Santo. Ang ilang pagpuyo sa matag magtutuo ni ining panahon sa simbahan. Ang aytas paginomdom. Ang matag usa ka magtutuo ni Ginoong Hesukristo nagadawat sa maximum o infinite amount of love gikan sa Dios sa tibuok universo. Ang libro sa mga Hebrewano nagahisgot bahin og giingon og better things alang sa matag magtutuo nining panahon sa simbahan, the church age. Ang church age, panahon sa simbahan, diin kita nahisako pagkakaroon. Mao'y panahon kini. Ang away nga espirituanon, angelic conflict, naa sa labing mainit nga bahin, the most intensified part. Gawas pa, kining panahon na sa simbahan, mao'y panahon sa angay nga pribilehiyo, ingon man angay nga kay equal privileges and equal opportunities. Dugang pagyunyana, kining panahon sa simbahan, panahon usab sa ginganlan og apostasya, meaning pagkahilayo sa kadaghanan sa kamatuoran, departing from the truth. Ug may hinungdan nga ang mga magtutuo nining panahon sa simbahan gisangkapan sa Dios nining nasong better things aron sa ingon niya na wa na gyud sila ikapangulipas o excuse nga di sila mamahimo nga magtutuo nining bugno nga spiritual angelic conflict. Ug kining giingon og better things mo'y magahimo sa matag adlaw nga Pasko. Ato ni padayon ugma. So, hinaot nga nakakaton ka pipila ka mga punto sa doktrina nga atong isgutan nining adlaw. Ug atong gipanginaot nga kini mo tuhop ngayon diha sa imong kalag. Ilabi na niining nagasingabot nga pagsaolog natong Pasko. So, hinaot nga imo kining hinugtukan ug pamalandungan kining mga punto sa doktrina nga angay sa atong pagsilsil gayud sa atong kalag. It should sink in the inner sanctum of our soul, on the right lobe of the mentality of our soul. Ingon nga mga doktrinal nga mga magtutuo. Mga doktrinal kita mga magtutuo. Remember, the Christian life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Ang atong pagsaulog sa Pasko nga umabot, base nato sa mga doktrina nga nahimo ng bahin sa atong kalag. Nga kining mao mga doktrina nga ana-ana na pundo sa atong kalag, magatuyok-tuyok na unta diha sa atong panimuot. It should circulate now in the stream of our consciousness. Kaya kini, tiwan ni, kung ayaw na kinig kalimti, nga kini lamang atong nakatunan nga mga pulong sa Diyos nga nahimong bahin sa atong kalag, maura atong mabaon, inigbiya na to ni ining kalibutan na. Wa na ilain. Ang tanan imong mga katigayunan, imong mga kabdangan, o unsa ng mga bahandi ni mo diha, mabilin ka ng tanan. Wa gyud kay mada. Gawas lamang kung unsa nay ana diha sa imong kalag. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining matamis nga gayon sa among pagkigamitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat sa imong pag-uban kanamo nining among spiritual momentum nining adlaw. Ubani kami sa among pagbugbuwag ng adlaw, ilikay kami sa mga kabilinggan. Salamat nining among Bible study through the YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo,
among bugtong manluluwas. Amen.